Ha? Yo, wasak. Tukaw bang karon? Tanawa. Pakitag manok gaw, among pulutan. Igol mo ganigod, dili manok. Gaw, i-document na nahitabo ron gaw. Pura, giyato ba ito na ito dul no? Kato mo to. Diha lang ita. Do na ilami dire. Ana ha. Garden. Sakto na gaw, putol na na. Wala ba sila nga? Kuaog kuan ba? Gusto mo kaon no gig ba? Sure ni guys. Adventure ka. Ilaligso. Arang grabihan na sa puning mga lugar gaw. Aray ini tag makinag atay. Arang kapuzar ba pugong. Grabihan naman itong gisudlan gaw. Sa naman eh. Munihod sa mga kuan dol. Ingan ni kalago ang atong mga tambayanan doon. Pero na kay mga motor pod. Oh no, arang kasip siguro dol. Dugado ano? Wa jud dit. Oh no. Bisa kadakon yan. Itman ka ang nanabula po. Agol dira. Ito ko magkita na bay kadua doon sa sana. Yo, wasak. Asan na labit gaw? Ay, video mo. Video na gaw. Bukid ni. Namin sa lugar sa mga NPA. Apil mi sa mga rebelde. Gang lugar ano nga ato di ba? Mafia na ta, kwarta rin ko ang. Bitaw no. Yung na pa involved nga kwarta na to, arang ka mafia na ta.